Uyab man siguro ni. Uyab mo ka, okay ka. Walay birthday ko, susay na. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man. EM Digos Flower Shop, delivering happiness. Ay sir, mayang hapon. Ikaw si Iboy Malahos, no? Sir, kani gikan og Kuwait nga package gi-pa-deliver para sa imuha. Maganda na ba chik-chik sa loy? Balikbayan box, sir. Para sa imuha. Dala na mo, sir. Dili na mo kaon ang bayad pag-deliver. Bila mo na? 3.5 nito, sir. Gikan mi og Digos. Asa daw ang kuwan? Sibo. Dito, itong tanawon na lang ang package. Tanawon na lang na to. Tama dito ang kuwan, sir. Pangalan nakabutang sa gitapot mo sa karton. Kuha dyan pangalan. Oh, imuha dyan pangalan. Na, Alberto Malahos yun. Sugod sa sinugdanan, gipanggata sa atong amahan. Andam siyang mukatiman, naning kamot para sa kaayuhan. Bisa Sir, lingkod lang mayong hapon sa tanan. Before day may magsugod, sir, magpaila-ila sa amin. So, kami di ay ang EM Digos Flower Shop. Og sir, naami diri karon para ihatod ning sorpresa sa imong ika-55th birthday. So sir, kay birthday man nimo, kantahan ka na pag-usap ng happy birthday. So sir, happy birthday. Pag-wish o sa sir, tapos tayo pa ang kandila, iniguman og wish. Lord Candid, wish you all. Yay! Happy birthday, sir! So sir, kaysa man imo ang hinala nga nag-surprise sa imuha. Wala jud kay na hibalaan? Murag uyab man siguro ni. Uyab mo ka, okay ka. Nasa message sa imuha. Ingon niya, sir. Hi pa. Ay. Kumusta naman ka? Happy birthday pa. Wish na ko para nimo. Unta hatagan pa ka sa Ginoo og daghan pang kutuigan. Sa imuhang birthday aron makauban pa nimo imong pamilya ug makauban ka namo og hatagan ka sa Ginoo og maayong panglawas. Matag adlaw sa imuhang pangatrabahoon. Og i-guide ka permi ni Lord para sa imong mga lakaw. Ug hatagan pa ka sa Ginoo ug daghan pang grasya para sa imuhang pamilya pa. Salamat kaayo kay naa mo permi ni Mama sa amo ang mga anak ni Ryan bisan og layo ko. Wala jud ka nagkulang sa pag-atiman o pagmahal sa ako ang mga anak ni Ryan pa. Ma, pa, salamat kaayo kay buutan kaayo mo bisan dili kayo ko nagatingog-tingog sa inyo ha. Kay maulaw ko og wala na ko ginapakita sa inyo ha nga pinangga ta mo. Pero from the bottom of my heart, love kayo tamo pa. Pa og ma. Daghan kayong salamat sa mga financial support sa akong anak diha ug labi na kay Ryan. Sa ups and down naa mo permi nya tagatabang buutan kayo mo nga pagkaginikanan sa inyong mga anak. Ampi mo diha always. I love you maog pa. Magkita-kita ratapuhon. Makauli ako. Nagmamahal, Vilma. So sir, mga to ang message ni Ma'am Vilma para birthday wish para sa imong pinanggang bana.
Kanaon. Padayon pa mi sangkot-sangkot. Okay, katulang wala na ilain. Okay, wala birthday cake sa sir ha. Birthday. Ah. Sige na. Bisag sa aping lang. Birthday cake. Anong ba? Mahalo ka di ako. Sige sir, ikaw na lang halok sir. Padayon sa payong nasugdan. Ano to? Happy family. Okay, daghan kayong salamat. Birthday pa, tatagaan pa ka tagaan kag mayong panglabas sa inyo, tatagaan pa ka taas ng pinangkulit. Sulti kay Ma'am Vilma og sa imong pamilya karon sir nga ila kang i-surprise. Bill, sana wag ko na pa ramdaman nga tagang ko mo isama karon. Sana salamat. Wag lang mabaya, sana sangtod. Salamat na lang. Kato lang sir. Okay sir, so ni-request ba si Ma'am Belma sir nga pasayawon daw kaniya sa imong birthday. Ha? Paro-paro G daw, paro-paro G. Sige, apel sir. Okay sir. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan ang Bigos Flower Shop lang doula.